Kapulisan gialerto alang sa pagbantay sa mga adlaw human sa ting sweldo. Mga pulis ipakatap sa mga shopping malls. Duha ka shipping companies gihatagan og chance nga moapilar sa resulta sa investigasyon sa Special Board of Marine Inquiry. Bago sa katuig na ugma ang pagbangga sa Tugo ug Sulpicio Express 7. Suspect sa pagtulis sa LBC na ilhana apan wag gihapon gisalikway ang posibilidad sa usa ka inside job. Amahan nga migulgol sa liog sa iyong kaugalingong nga anak, mahimo nang makagawa sa psychiatric ward. Apan dili kini papaulion sa ilaha ug isagol sa mga binilanggo sa mga pulis. Drug lord sa Bohol napatay dihang misukol sa gihimong raid sa kapulisan. Ang iyang kauban samaran. May hapon Sugbo, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Biyernes pitsa 15 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog sa muka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, makagawas na sa psychiatric ward ang amahan nga mipatay sa iyang anak kagahapon. Apan matod sa mga doktor, idiretso kini sa bilangguan. Samtang nangita pa ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo Glen sa inahan sa maong bata aron matunulan og hinabang. Jinky Bargio, sugin nimi. Bisan unsang oras sa mahimo nang makagawas sa psychiatric ward sa Vicente Soto Memorial Medical Center for Behavioral Science ang amahan nga migulgul sa liog sa iyang 2 anyos nga anak kagahapon sa buntag. Iyon siya kung muanhi daw ang mga pulis, Doc. Ang patient right now stable naman siya, moinom ra tambal, okay ra for release. Ang pasyente padadaan lang namo siya kanang reseta. We lack security measures. No, we cannot guarantee that the patient cannot escape. So that's basically the reason because of our limited space, no? Butyag ni Dr. Erlindo Ondo Go, Pebrero sa nakalabay nga tuig dihang nasud sa maong pasilidad si Umpad. Sa subling paghiling kaniya, nasuta nga duna kini psychotic disorder ug nasuta sab nga tigamitan kini og drogas. Mo na among i-consider kung wala siya nasulod sa criteria sa ubang diagnosis sa sakit sa pangutok. So inana unya kung nakagamit po siya kanang drogas mo na tong mo ingon nami nga substance induced nga psychosis silbi nakatungod to. So mo consider may schizophrenia pero ang amo gyud ikuan ni butang schizophrenia kung na-rule out yun ang mga wala siya na influensyahan sa shabu. Matud ni Obra, magpaabot lang sila nga ipatawag sa korte sa higayong mapamatud ang dunay sakit sa pangisip si Umpad, ipadaki ni ngadto sa Mandaluyong City. Mapadagi ni siya sa Mandaluyong dito sa kanang National Center for Mental Health where there is a court case pavilion wherein the security is very tight nga di siya maka-eskapo. Awhag sa mga doktor sa pamilya ni Umpad nga monitoron nila ang pagtumar og tambal sa suspect aron maulian kini. Muhatag og hinabang ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa pamilya sa bata apan kasamtangan panggipangita sa Department of Social Welfare Services ang inahan niini. Na lagi pangita, wa naman kuno sad niya makita ron ang mama. Hata matabang manggita kay kanang labi na kanang mga anak sa children, women children program ang gina nato. Jinky Bargio, News 5. Subay sa maong balita, bisan og dunay sakit sa pangisip, pasakaan gyud og kasong parricide ang amahan nga mipatay sa iyang anak. Andrea Patenya, sugin limi. Pasakaan gyud og kasong parricide sa Cebu City Police Officer Roberto Umpad ang amahan nga migulgol sa liog sa iyang 2 anyos nga anak sud sa ilang panimay sa may barangay Tejero kagahapon sa buntag. Nasayran nga sa wa papatya ang anak ni ini, naglalay sila sa iyang asawa nga si Alice kay gipugos kini sa pagsud sa trabaho, mao nga ang anak maoy nabuthan sa kalagot. Giingong kanunay nga mag-nervous breakdown si Umpad tungod sa sakit nga schizophrenia ug wa na makainom sa iyang mga tambal sa milabay nga mga adlaw. Gipaabot pa sa kapulisan ang Certificate of Assessment sa suspect gikan sa tambalanan. Mato ni CIB Chief Police Superintendent Romeo Santander, bisan og dunay sakit sa panghuna-huna si Umpad, pasakaan gyapon kini nila og kaso. Well, managi kuan ang gipangutana namo ang nagkaniga gahapon. It's up to the court to prove. It's up to the court to prove.
Tambag ni Santander sa mga pamilyang dunay miyembro nga mentally ill, mukonsulta gyud sa eksperto o magpatabang dayon sa mga opisyales sa barangay kunwa na ikagasto alang sa ilang mga tambal aron malikayan nga makapanakit kini sa uban. Para malikayan lang po. Siguro you ask for the help sa barangay officials para ma-advise ang mo matabakan mo kung what to do. Okay, para na. Iluwi po ba? 2 years old, right? 2 years old. Tapos may ngana nga. Pero whatever way mo, kinitabo naman. Andrea Patenia, News 5. Midangop kang ganinang buntag kang Vice Governor Agnes Magpale ang usa ka amahan aron magpatabang og ireklamo ang tambalanan sa lungsod sa Asturias kay wa kuno tagda ang iyang napu kabuang anak nga lalaki nga dunay sakit. Gingong wa dayon ibutangi og dextrose sa doktor ang maong tambalanan nga si Dr. Zaldi Climaco, ang iyang anak nga gisakitan sa tiyan ug dunay ubo niadtong Hulyo 20, mao nga gikumbulsyon ang bata. Naluwas ang bata human gidala sa tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Magpale kinsa maoy nangu sa Provincial Council for the Welfare of Children nga ila usang susihon kung angay bang tabangan ang mireklamong ginikanan lakip na sa paghatag og legal assistance. Kalibang ragod na siya nya gilantan. Nya Sunday night nya nagbuntang na lang wa gito og dextrose nya pag abot pa namo dito naghangyo na mig pa-dextrosan nya di sa nya pa-dextrosan kay iya sa kunong obserbaran ang among plano lagi nga maleksyon lang gid na sila ba. Okay, daghan pa kay bata, daghan bang ning kuan pod ana ning nadunggan ako nga complainant pod pero di lang sila mo reklamo ba kay mahadlok lagi ko no. Amo man sa gyud ng timbang-timbangon kung angay batagaan namog abogado. Remember, we will be spending resources sa government. Munang amo dyan ang paninguhaon nga sakto ang among decision. Sa katapusan, aduna nay mga security guards ang Kapitolyo human gi-award ang security contract ngadto sa duha ka security agencies. King Perez, Sugin Limi. Yes, karong buntaga na ni-report na sila diri alas 7 buntag. Karong adlaw aduna nay mga security guard sa mga buhatan ubos sa Cebu Provincial Government. Gipirmahan na ni Governor Junjun Davide ang usa ka tuig nga kontrata sa mga winning bidders sa duha ka security services contract sa Kapitolyo. Ang Tactical Security Agency mao'y midaog sa Area 1 contract alang sa mga buhatan sa Kapitolyo sa amihan ng Sugbo lakip na ang Kapitolyo. Samtang ang GDS Security Agency mao'y mo-deploy og mga gwardiya sa mga buhatan sa habagatang Sugbo. Nakapasara mga security agencies sa equipment inspection kagahapon. Gi-check na to ang mga gwardiya, make sure nga ready to go na sila, kompleto silang mga gamit. So far this morning, okay man ang mga posting. Nang hatag sab si Madrigal niining dokumento nga naglista sa mamahimong kalapasan ug silot sa mga gwardiya. Kining kuan, abandon sa post, hubog, kining maka-accidental discharge sa firearms, kanang mga matulog, daghan siya. Mato di Madrigal nga way rekonsiderasyon nga ihatag sa makasala nga gwardiya. King Perez, News 5. Plano sa kapulisan ang pag-decentralize sa pagparehistro o paglukat og lisensya sa armas. Umang adlaw matapos ang tulo ka adlaw nga gun registration caravan dinhi sa Kabisayan. Ryan Sarote, Sugin Liming. Usa sa mga dagkong programa karon sa Philippine National Police ang hugot nga pagpatuban sa bagong firearms law. Ubos sa balaod, gitahasan ang PNP sa pag-facilitate sa pagparehistro sa tanang mga armas lukop nasod. Usa sa ilang inobasyon subay sa pagpatuman sa Republic Act 1059 mong pagsuroy sa mariyon aron sa pagpanawat sa mga application sa mga regional offices sa PNP pinagi sa usa ka one-stop shop. Sa ingon, sayon na lang ang pag-submit sa mga rekisito alang sa pag-apply og lisensya. Ubay-ubay sa taga Central Visayas ang mipahimo sa tagtulo ka adlaw nga pagparehistro sa armas dinhi sa rehiyon. Apan na punog gihapon kini og reklamo sa mga aplikante. Ilang giawhag ang Camp Crame sa pagbutang og registration area sa upat ka dagkong isla sa rehiyon aron dili na kinahanglan nga moadto sa kauluhan. Mato ni Police Senior Superintendent Ferdinand Daway, kini ang usa sa ilang umaabot nga plano. Actually, that is the plan of the PNP to really expand down to maybe if not provincial level, district or whatsoever. Basta we cannot really cater to all the provinces, but that is the plan in the future. Pagkakaroon, ila pa nga gihuwat ang pag-approve sa proposed fees alang sa pagparehistro sa mga armas.
Sa proposed license fees, 5 ka mga klase sa armas adunay managlahing nga bayranan. Nagkantidad kini gikan sa 1,000 ngadto sa 10,000 pesos. Tungod kay wa pa maaprubahan ang license fees, ang mga aplikante gihatagan lang una og temporary license alang sa paghupot sa armas. Ikataro na karon higayon alang sa gun registration caravan dinhi sa rehiyon nga matapos ugma. Because we know that most of our stakeholders or clients are working, so we will give them time to apply on Saturday. Hopefully, they have completed all the mandatory requirements required for ELTO. Ryan Sorote, News 5. Bagong pangu sa Central Command milingkod sa iyang katungdanan sugod karong adlaw. Ang turnover of command gihimo sa hepe sa Armed Forces sa nasod. Andrea Patanya, Sugin Limi. I hereby relinquish my position as Commander, Central Command Armed Forces of the Philippines effective this date, and I sign in your presence. General Headquarters, Armed Forces of the Philippines, dated 06 August 2014, I hereby assume as Commander, Central Command Armed Forces of the Philippines, effective this date, and I sign in your presence. Formal nang milingkod isip bagong hepe sa Central Command si Major General Nicanor Vivar. Siya ang mipuli kang Lieutenant General John Bonafos nga mauna karon ang bagong Vice Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines. Lumad nga taga Hagonoy, Bulacan si Vivar ug kanhi Commander sa Philippine Air Force 3rd Air Division sa Zamboanga City. Siya sakop sa Sandigan Class of 1982 sa Philippine Military Academy. Kanhi pangusab kini sa 205th Tactical Helicopter Wing, 100th Training Wing ug sa 5th Fighter Wing. Mato ni outgoing Commander Bonafos, di niya malimtan nga kasinatian paglingkod isip hepe sa CENTCOM, mao ang ilang humanitarian assistance and disaster response efforts sa pagtabang sa mga biktima sa bagyong Yolanda ni adtong miaging tuig. Indeed, it was an intricate experience, more so considering that there are civilian volunteers who relentlessly offered their expertise and aid for the speedy rescue, recovery, and rehabilitation effort, and it was so hard and fulfilling. Ang pagpangandam usab alang sa katalagman maiusa sa mga hatagan ug prioridad sa mupuli ni Bonafos nga si Vivar. Naman rin ng aking isipan ang paghahanda para sa anumang badyanang sakuna. Dulot na rin ang pagbabago ng panahon. We will surely look into ways to mitigate the effects of calamities and disasters. Si General Gregorio Pio Katapang, Chief of Staff sa AFP, mauwi na ngu sa turnover of command. Tinguha niya nga madeklarar nga peaceful and development ready ang tibuok nasod sa di pa siya mukanaog sa katungdanan. Gihagit ni ini si Vivar nga madeklarar na nga insurgency free ang tibuok Kabisayan. Si Vivar miingon nga buhaton niya ang tanan aron makabut ang maong tinguha sa tuig 2016. That we have to declare the entire country as peaceful and ready for further development because of your motto, the peacekeepers. You have to live up with this motto. And having said that, you have to be the next area command to declare your entire AOR as peaceful and ready for further development. That is not to say na mawawala na po yung NPA, but they will be NPA, and I call them NPA remnants. So they are already irrelevant. Mipasalig sab si Katapang nga ipang-apod-apod na unya ang mga bagong armas alang sa mga sakop sa CENTCOM nga lakip sa modernization program sa Administrasyong Aquino alang sa armadong kusog. Tigumo usab niini ang tanang sakop sa CENTCOM aron ipasabot iyang mga programa alang sa AFP hangtod sa tuig 2028. Lakip na niini ang mga plano sa pagpanalipod sa maritime borders sa nasud, hilabi na nga adunay kasungian sa teritoryo ang nasud ug ang China ug pagpangandam batok sa global terrorism ug mga dagkong katalagman. Andrea Patenia, News 5. Nunod sa pagbaligya sa ubang luna sa South Road Properties, giklaro ni Cebu City Treasurer Diwa Cuevas nga ang pagbaligya sa mga luna wa nagpasabot nga way kwarta ang Cebu City Government. Matud ni Cuevas, ibaligya ang mga luna aron makabayad dayon sa utang ang syudad ug di mudako ang interes sa utang. Kahinumduman nga giaprubahan sa konseho si Mayor Michael Rama nga makabaligya sa 45.2 hectares nga luna sa SRP diin dunay gustong mupalit sa maong mga luna. Plano magdo is to prepay our loan. Imagine, if we're going to prepay that,
ibayran na lang yun siya. Natural, masave to na to ang 500 million. So it doesn't mean nga kuhan ka na bankrupt lang siya. Kanhi sakop sa Barangay Intelligence Network kun BIN nadakpan sa kapulisan sa Liloan human makuhai og armas ug shabu. Rey pasaporte sugin limi. Midangop sa Liloan Police Station pasado alas 7 kagabi ang kapuyo ni Luel Dinupol kay nagdala kinig armas sa ilang Pinoy-anan sa may sitio Kabangkalan, Barangay Hubay. Kay ngadto na siya sa balay, nagpaso-paso man sa balay sa iyang ka-live-in niya. So sa balay din alarmahan siya na to. Yung pag-alarma na mo ni nakita na to, nagdala siya to yung taas nga 22 rifle, then naabtan sa Liloan Police si Dinupol nga dunay bit-bit nga 22 rifle, samtang ang dala ining belt bag dunay sud nga 45 kalibre nga armas. Ang maong mga armas dunay mga bala. Gawas sa duha ka armas, nakuhaan sab kini og 3 ka gagmayng pakete sa gituang shabu. Nagpingit sa kasakit ang dinakpan, human mapaslot ang panit sa iyang lapalapa, dihang suway kining miikyas. na tabo nga ginukdan ay after pagka-recover ng mga kuan, on the way na sila padung sa patrol car ning lognot ni siya ni dagan. Mao ning gipusasan man ni wa katarog dagan na damag din na mao yung mga pangos pagka-kuan niya. Nakadawat na sabdi ay ang barangay og reklamo batok sa dinakpan. Mo ingon gihapon ani nga kaso lagi kanang maglalis mo kuan lagi din aning kuan butang mo kuan ba kanang mo pakita dahil sa butang ni mga armas mo ni reklamo niya nako ug kanang mga armas sa wala na mga lisensya na amtay kapulisan pwede na nato ditso tanang ato. Gihulagway sa Vice Presidente sa Barangay Intelligence Network kon BIN nga usa ka buutang tao si Dinupol human na reforma kini. Nasayran nga kaniadto kanunay kining maalarma tungod sa family trouble. Di na ako maka-recall sa kuan pizza katong nasa gisita nga kuan nagmotor nga walay plaka. Yan, iyahang gisitar ni dagan hinoon gigukod niya. Niya siya no inapusilan mo na naigo iyahang likod. Wa ang kuna ni Dinupol nga iya ang nakuhang shabu apan iyang giangkon nga lisensyado ang dala niyang 45 nga armas, samtang way lisensya ang 22 rifle kay gibilin ra kuno kini sa iyang kaila. Gibasol ni ini ang iyang kapuyo nga nagpaalarma kaniya. Nganong gireklamo mo kasi mo sa wa na kagwanta sige ani mo tion? Wala ko man na doon. Yang anong gireklamo mo kadiri? Wala nagdaot na Facebook na mo babay. Sa ato pa nag-away mo doon na siya pagduda na kay pagduda niya nga ay nasilain katsap? Wala mo share man nag-upin-upin. Kalapasan sa Republic Act 10591 kung illegal possession of firearms and ammunitions og Section 11 sa Republic Act 9165 kung possession of illegal drugs ang isang at batok kang Dinupol. Rey Pasaporte, News 5. Drug pusher sa Barangay Tangke dakbayan sa Talisay mibalhin sa kasikbit nga barangay aron unta di madakpan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Bisan og bibalhin sa laing barangay, wa na gyud makaipsot sa mga operatiba sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group uban ang Talisay Police kagabi ang giilang drug pusher sa Barangay Tangke nga si Alejandro Gabison. Suma sa raids of 7 o sa si Gabison sa ilang na monitor nga mga drug personality sa Barangay Tangke. Apan kat lang kining nahanaw og ilan ang nahibawan pinaagi sa concerned citizen nga mibalhin kini og puyo sa Barangay San Roque. Tungod sa atong sunod-sunod na operation sa Barangay Tangke, ang atong mga identified nga pusher diha ni ikya sa area. 400 pesos nga gituang halin og napo kagag mga pakete og usa ka medium pack sa gituang shabu ang nakuha gikan sa dinakpan nga mobalor og dulan 40,000 pesos. Dunay bit-bit nga bench warrant ang kapulisan tungod sa kalihukan ini. Giingong taud-taud nang nag-operate si Gabison sa Talisay kay siya ang nipulis sa ilang illegal family business human na sikop kaniadto ang iyang amhan tungod gihapon sa drogas.
Giulagway nga usa ka level 2 drug pusher si Gabison nga makahurot og di mo minus 25 gramos nga shabu matag semana. Giangkon hinuon sa dinakpan nga iya ang nakuhang mga ebidensya dungan sa pag-ingon nga iya kining nahimo tungod sa kalisod. Kuas na papa adak sa siya ko na yung papa. Ya, asa man gawas na. Gawas na. Kani mo mga bata na kahibaw nang mani mga pagita. Kanang agad mo po. Ha? Agad pa. Ryan Sorote, News 5. Kanhi kawani sa City Hall sa Lapu-Lapu City, daling nakasibat dihang gi-raid ang iyang panimalay tungod sa gidili nga drugas. Mikuyog sa aksyon si Jinky Bargio. Search ta. Sa mga kaning rooms. Human gipahibaw sa pulis ngadto sa tag-iya sa balay nga mag-implementar sila og search warrant, daling gihiling sa mga pulis ang posibleng taguanan sa mga ginadiling drogas sud ining lawak sa balay nga nahimutang sa sitio Beauty in the Sky sa barangay Babagdos sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ang search warrant nga gi-issue ni Executive Judge Toribio Kiwag sa RTC Branch 27 Lapu-Lapu City subay sa taho nga nagbaligya og ginadiling drogas ang subject nga si Giovanni Turing nga daling nakasibat. Ang konsihal sa barangay nakurat hilabi pa kay usa ka kanhi kawani sa mayor's office si Turing. Wa man yung mga record mga mayom ni sila. Pero ang kuan lang na basin na kuan gid ba sa ng bisyo ba. Matud sa asawa ni Turing nga si Irma, wa siya masayod sa illegal nga kalihukan sa iyang bana. Iyang asawa di mutugan tong asa but ang iyang asawa nag positive nga nag-admit nga iyang bana gaduwa illegal nga droga. Apan ang pulis miingon nga nadakpan na kaniadto si Turing sa susamang kaso. Gani giila kini nga usa ka level 2 drug pusher. Wala mo ko ba? So duwa ra man ko ni siya. Ako po nagatimang ra po ko sa mga anak eh. Nabi po yung anak nga 4 pang edad. Tulo ka mga medium-sized pack sa gituuhang shabu ang nakuha sa kapulisan gikan sa gamayng plastic drawer, lakip na ang cellphone nga may mga transaksyon sa illegal nga negosyo. Jinky Bargio, News 5. Ang mga empleyado na sab sa mga konsehal sa Dakbayan sa Sugbo ang gipaubos sa surprise drug test. Nasuta nga usa kanila positibong tiggamitan o ginadiling drogas. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gipaubos sa surprise drug test sa COSAP Con City on Substance Abuse Prevention ang tanang staff sa matag konsehal sa Dakbayan sa Sugbo. Miabot ang tanan sa 31 ka tawo. Usa niini ang nagpositibo sa mong drug testing. Di ibutyag sa labaw sa COSAP nga si Dr. Alice Utlang kung asang buhatan na destino ang maong empleyado. Yes, padayon. Actually, ang among target yun is every month, no? Every month na ay twice per month ay ang ato ang target nga naagid tay i-random, no? Na og pananglitan dako nga offices amo nang i-divide. Laing gipahibaw sa pangusa COSAP nga ang mga nagpositibong siyam ka empleyado sa City Hall wa na gyud mibalik ug wa sa mipaubos sa week care program. Hinuon, dunay 24 ka mga empleyado sa barangay ang mipaubos sa mong programa. Ni undergo nato is 54 na out of 54 karon ang nagpabili na lang 24. Nalipay ta kaning sa karon nga 24 nga nagpabili perfect ilang attendance. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nagplano ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga limpyuhan ang Block 27 sa may North Reclamation Area nga gingong gihimo ng drug den sa ubang temporaryong gipapuyo niini. Matud ni Dr. Lucille Mercado, ang City Administrator, nga tungod sa nahitabong pagpangronda sa mga maong lugar diin nasuta nga dunagyoy illegal nga kalihukan sa dapit, hinungdan nga duna na sila'y rason nga papahawaon ang namuyo sa lugar bisan pa man og dunay resolusyon ang konseho nga naghatag kanila og lugway sa pagpuyo sa dapit. Ito ilang resolution, suggestion naman sa ito. Hangyo ba? Kanya, dali naman sa kayo hangyoon, pero kung doon na yung factors nga importante kaayo. Muna nga ingong ko nga, timbangon ang tarong. Muna yung dako siya nga wait at ang tanaw. Napatay sa tropa sa Police Regional Office 7 Intelligence Division ang gingong financer sa ginadiling droga sa lalawigan sa Bohol. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gisong sa kapulisan ng duha ka mga panimay nga gipanag-iya sa subject sa search warrant nga si Romulo Escalante Canyo alias Inday Bono sa Barangay Poblasyon Ubay Bohol kaganihan kadlaw na. Wa dayon malocate sa kapulisan si Canyo nga giingong mitago sa iyang balay hangtod nga namusil kini sa mga pulis nga moy hinungdan sa shootout.
Upat kasamad pinusilan na naangkon sa suspect nga daling gidala sa tabalangan apan gideklara kini nga dead on arrival. Misukol sab sa mga pulis mo nga naangol ang giingong sinaligan ni Canyo nga si Romulo Cabanyero. Nakuagikan sa duha ka Pinoy-anan ni Canyo ang duha ka medium pack ug 5 ka gagmayng pakete sa gituang shabu nga nagkantidad og 160,000 pesos. Duna sa duha ka granada, usa ka rifle, 3 ka K9 pistol ug usa ka kalibre 45 nga mga bala ang nakuha. He's considered already a financer, and most of the time this mga level 1 na they seldom na they hold drugs. Kanang ang ilan na lang na gagawin is they give the orders. Gitumbok sa kapulisan nga si Canyo ang usa sa mga nagplano nga patyon si Kani Ubay Chief of Police George Kanya uban sa laing drug personality nga napatay usab sa kapulisan nga si Owen Rosales. Si Canyo sab kuno ang mipulis sa nabiya ang drug operation ni Rosales. 8 ka makauban ni Canyo nga giingong mga gun for hire ang gisikop sab sa PRO7. We will do this seriously, and the community has spoken. Ang mga pulis natin are very much enthusiastic and passionate about this job because they know that we are securing the future of the people in Central Visayas. Sukad nga gisugdan sa PRO7 ang ilang intensified drug operation gikan sa 19 ka mga dinakpan, miabot na og kapin 300 ang ilang nadakpan labot sa paggamit og pagpayuot og ginadling drogas. Ryan Sorote, News 5. Nailhan na sa kapulisan ang usa sa suspect sa pagtuli sa LBC kagahapon. Apan wala gihapon nila gisalikway ang posibilidad nga inside job ang nahitabo tungod sa wala pag-function sa security camera atol sa pagpanulis. Andrea Patenya, Sugin Limi. Yung pa lang ang hawak naming warrant yung sa... Gipublikar na ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana ang hulagway sa usa sa mga nailhang suspect sa pagpanuli sa LBC Escario Branch kagahapon sa hapon. Ang suspect giila nga si Leonardo Rama, lumad nga taga Davao, kinsa dunay pending arrest warrant sa kasong illegal possession of firearms nga gi-issue ni RTC Judge Soliver Peras. Si Rama maoy nagsilbing lookout sa gawas nga nagmaneho sa motor nga gisakyan sa kaubang tulisan. Positibo kining ila sa mga nag-standby sa gawas sa LBC, dihang gipatanaw sa iyang hulagway. Padayon pang giila sa kapulisan ang identity sa duha ka lalaki nga misud sa LBC ug naniun sa mga tellers, lakip na sa laing babay nga lookout uban ni Rama. Giila nga leader sa usa ka local robbery group si Rama dinhi sa Sugbo. Siya mausab ang suspect sa pagpanuli sa La Nueva Pharmacy Pardo Branch ni atong Disyembre 31. Duna usab kini koneksyon sa dakong robbery group sa Mindanao. Gani usa kini sa mga suspect ug gidudahang tag-iya sa mga armas, granada, pipes ug martilyo nga na-recover sa usa ka van sa parking area sa SM Mall sa napakyas nilang robbery operation. Sa wa pa nalambigit sa pagpanuli si Rama, kanhi kining asset sa mga sundalo sa Region 11. Kumbaga, meron siyang training about surveillance and operations. Gawa sa possession of illegal firearms, nagpatong-patong usab nga kaso ang gisang at batok ni Rama sama sa carnapping ug ang paglapas sa Article 276 sa Revised Penal Code kun abandoning a minor. Consider talaga siya na amongst our city's most wanted. We'd like to appeal to the public kung makita natin sa areas natin ito, pakibigay alam lang sa nearest police station sa areas natin. Tungod kay di lumad nga taga Sugbo si Rama, nagsigi ra kinig balhin-balhin ug Pinoy-anan dinhi sa dakbayan. Nanawagan ang kapulisan ngadto sa mga tag-iya ug mga paabangang bay sa pagpahibaw kanila kung masigpatan kini. Matod sa Cebu City Intelligence Branch, wa nila gisalikway ang posibilidad nga dunay inside job ang pagpanuli sa LBC. Ilang gidudahan kun nganong kagahapon ra nga wa mi function ang CCTV camera sa maong outlet. Tungod niini, ilan ang gipaubos sa interrogation ug background check tanang empleyado sa maong branch. Katingalahan ng youth gahapon ma'am is na CCTV but according sa teller is karon lang jud daw nag-bug down. So marabitaw we're not blaming them or unsa ba nag-insinuate me or something pero pila ka days karon lang tapos it happens. Marabitaw I'm just giving my opinion as an investigator ma'am. Wa sab nila gilimod ang posibilidad nga usa ra ka grupo maoy responsable sa sunod-sunod nga pagpanuli sa LBC outlets karong tuiga. Well, we cannot discount the possibility po naman.
So, murag naid ako na porsyento. Kay labi na nga wala pa ginamadakti siya. Which branch in particular, sir? Ining tinudahan ni na siya mas lakong similarity? Kuan, ma'am. Yeah, something similar dito sa province. Yes, ma'am, something sa province. Ang LBC Escarrio Branch mao ikalimang sanga nga gituli sugod ni adtong Marso. Unang nabiktima ang LBC Tabuk Mandawi Branch, Tabuan Cebu City Branch, Bogo City Branch ug Moalboal Branch. Bisan sa maong mga hitabo, hangtod karon wa gihapoy mga gwardya ang mga LBC outlets dinhi sa Sugbo. Matod sa kapulisan, di sila mahimong mupugos sa LBC management sa pag-hire gwardya bisan sa sunod-sunod nga pagpanuli sa ilang mga sanga. Apan mensahe lang sad nila nga unta di sila mohuwat nga mabiktima na usab sa ika-unom nga higayon karong tuiga, usa makaamgo nga gikinahanglan na gyud nga mas pahugtan pa ang seguridad sa ilang mga outlets. Andrea Patenia, News 5. Usa sa most wanted sa Punta Princesa Police Station nadakpan sa kapulisan. Ang notadong kawatan na sikop pinaagi sa usa ka warrant of arrest. Arayan Sorote, Sugin Limi. Puno og pagbasol sud sa Punta Princesa Police Station Detention Cell ang giilang notado nga sakop sa Akit Bahay Gang nga si Dave Adrian Jepson, 20 anyos. Nasikop si Jepson pinaagi sa bench warrant nga gi-issue ni Regional Trial Court Branch 16 Judge Silva Pederanga tungod sa kasong pagpangawat. Nag-standby lang gawas sa ilang panimay sa sitio Taytayan, Barangay Budlaan, dihang gidakop ang suspect. Nakugang ang dinakban sa pagkasayod nga aduna na diay warrant alang sa pagdakop kaniya. Malinawan kini nga misurrender sa kapulisan. Gila si Adrian nga usa sa top 10 most wanted person sa Punta Princesa Police Station tungod sa daghang reklamo sa pagpangawat batok kaniya. Taud-taud na kini nga naglihok apan di palang dugay na ilhan sa kapulisan pinagis tabang sa mga residente nga nakasaksi sa iya mga pagpangawat. Matod sa kapulisan, gihimo na nga panginabuhian sa dinakpan ang pagpangawat tungod kay wa kini tarong nga trabaho. Well, sige ni siya nga kwan, series of robbery before sa wa pa siya makwan. Sa wa pa siya mapailig kaso. The time nga na identified na siya sa mga other witnesses, mao na nga napailan jud siya kaso, napail jud ang kaso. Giangkon ni Adrian nga nangawat na siya kaniadto og laptop apan wa kuno kini masundan. Matud ni ini nga di niya buot mabuwag sa iyang anak mao nga mihuno siya sa pagpangawat. Nagtuwang dinakpan nga dunay naglagot kaniya mao siya gipasanginlan nga responsable sa pagpangawat sa ilang dapit. Humble agan galagot ako duluisan yun. Ryan Sorote, News 5. Dulaan sa napu ka video karera og mole-mole machines ang nasakmit sa Cebu City Intelligence Branch kaganihang kadlawon di sa Polarium Street, Sitio Riverside sa Barangay Dulho, Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Ipang-alsa sa mga pulis ang mga illegal gambling machines aron ikarga sa service vehicle sa Barangay Mambaling. Halos wa makadaog ang mga operatiba sa CIV tungod sa kapuno ini sa mga sinsiyo. Gani nagpatabang pa sila sa mga tao sa dapit aron makarga sa sakyanan. Nag-inilugay sa pagpamunit sa mga sinsilyo ang mga bata hasta na ang mga hamtong dihang nang lusot sa lungag. Gitugan sa CIB nga samtang sila nagpahigayon og droving sa mong lugar, dunay miduol kanila og mihungo nga dunay video karera og mole-mole machines nga naagi pamutang kilid sa agianan. Ubos sa heightened alert ang kapulisan sa Sugbo karong weekend. Kini gideklarar ni Cebu City Police Director Senior Superintendent Noli Romana. Ilang bantayan ang posibleng pagsaka sa krimen hilabi na kay tingsweldo karong adlaw. Usa sa gimando ni Romana ang pag-deploy sa mga pulis nga dili mag-uniforme sulod sa mga malls. Ila usab nga ipakatap ang mga hulagway sa mga notadong shoplifters ug mangunguot ngadto sa mga security officers sa mga malls. Ila usab nga usbon ang deployment sa kapulisan nga ilang ibase sa mga nahitabong pagpanulis o krimen sa milabayng mga adlaw. And is for sure kasi maraming tao. That's why they will take advantage again of densely populated areas wherein may opportunity sila. So we have two options. May blend tayo with our plainclothes na detectives and operatives plus sa perimeter andun yung ating mga uniform personnel. Hatagan pa og higayon ang mga shipping companies nga moapilar sa resulta sa investigasyon sa pagkabangga sa duha ka barko.
Mag-usa ka tuig na og mga adlaw ang trahedya nga mikalas og gatusan ka mga pasahero. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Mag-usa ka tuig na og mga adlaw ang pagkabangga sa Tugo ug Sulpicio Express 7 sa Lawis Ledge diha sa Mactan Channel. Apan hangtod karon wa pagibutyag sa publiko ang resulta sa investigasyon sa Special Board of Marine Inquiry. Matod sa Coast Guard, hatagan pa og higayon ang duha ka shipping companies nga moapilar sa resulta sa investigasyon. Matod sa Chief of Staff sa Coast Guard District Central Visayas, nadawat na sa Tugo Group og Philippines Pan-Asia Carrier Corporation ang kopya sa resulta sa investigasyon. Well, tanan na kuna na ng statement, no? All facts were nakuha na ng BMI, and then yun nga lang po, para the process is ihatag ang results sa duha ka concern, and then they are given time to appeal kung corbas na dun sa findings, parang ganun po. Suma sa Coast Guard, ang finding sa Board of Marine Inquiry mahimong magamit sa lungsod sa Cordova sa ilang environmental case nga gipasaka batok sa duha ka shipping companies. Eventually, the result of the BMI can be used by any court, no? It will be a supplemental document to determine who is liable and who will be paying the environmental damage. Giauhag ni Ascuna ang kabanay sa mga biktima sa pagkabangga sa duha ka barko nga sabton lang ang kalangay sa resulta sa kriminal nga aspeto sa kaso. Gikinahanglan lang nila nga mosubay sa proseso. Sa kasumaran sa trahedya og mga adlaw, pipilas sa mga kabanay sa mga biktima sa bangga sa barko ang naglaraw nga moduaw sa site mismo. Jinky Bargyo, News 5. Madawat na ugma sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo ang ilang financial assistance gikan sa Cebu City Government. Nasuta nga dunay mga dili taga Cebu City ang nagpalista. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Mato ni Cebu City Treasurer Diwa Cuevas nga simultaneous ang pag-apod-apod sa financial assistance sa kabarangayan sa South ug North District sa syudad. Dugay nang naandam ang budget niini, apan wa dayon mahatag kay nag-agad sila kang Mayor Michael Rama kinsa bag-o lang naabot gikan sa Estados Unidos. We will be distributing sa senior citizens at 2,000 per senior. Ang kuan nila is morning only, but kanang kuan simultaneous ang North ug South. Sa gihimong pakisusi sa buhatan sa Office of the Senior Citizens Affairs, nasuta nga dunay mga nagparehistro nga di taga syudad sa Sugbo. Mao nga gihashasan karon sa OSCA ang ilang listahan. That particular name is not an actual resident of Cebu City. Taga-Talisay siya. Hence, we are now cleaning all this record, no? This is the last name nga akong nahibawan. There is another one in Talamban. Kanang the same ragi hapon ang the only thing dili kita dawat katubito mo Xerox copy lang nanam gud sila Xerox. In fact karon we are working nga kuan nato kuantas atong budget nga ato nang improve na sad ang ID. Nanawagan si Leguno sa mga barangay officials nga makig-alayon kanila ato sa distribution ugma kay sila ang nakaila sa mga senior citizens silang dapit. We are asking them to please coordinate. Barangay captain himself is the person who is in the better position to know practically all residents sa iyang barangay. Leslie Caminade Vistil, News 5. Giaprubahan sa Provincial Board and ang supplemental budget sa Kapitolyo sa usa ka special session. Mikabat og 325,888,000 pesos ang supplemental budget karong tuiga. Ang dugang budget alang sa mga development projects ug sa operasyon sa Cebu South Bus Terminal lakip na sa mga district and provincial hospitals. Dinhi usab kuhaon ang 15,000 pesos nga anniversary bonus sa matag empleyado sa Kapitolyo nga mokabat og 23 million pesos. Matud ni Assistant Budget Officer Danilo Rodas nga adunay igong pondo ang probinsya gikan sa savings sa Kapitolyo. Gibana-bana nga mahatag ang bonus sa mga empleyado sunod Biyernes. Maybe pinagkataas siguro Biyernes. Yan maagi po namin ang posiso. So far wala man, makita man nato kanina sa ilang session, nasa mga pangutana then gi-approve man sa board ang ato ang supplemental.
Dinhi sa Sugbo gipahigayon ang ikasiyam nga tuig nga Aboitiz Future Leaders Business Summit nga gipaluyuhan sa Aboitiz Equity Ventures isip corporate social responsibility sa maong kompanya. Subenta ka mga college students nga gilang labing utukan og dunay leadership skills lukop nasod ang nahimong delegado sa maong summit. Gilauman nga sa maong summit makaton ang mga tinun-an sa mga pamaagi sa pagduma sa kompanya sa pamilyang Aboitiz ingon man pagpaubos kanila sa nagkalain-laing workshops aron mahanas sa di pa mo graduar. The goal is for them to really be a significant leader, helping them become a significant leader in their 30s or 40s when they're really the most productive. We want to teach them our leadership, how we think, what we feel is important, how have we executed. So you'll see that a lot of the speakers are all people leaders who've been very experienced with us. Mga nagkalain-lain nga pundok uban sa mga ahensya sa gobyerno nagtigom alang sa pagpanalipod sa iho sa usa ka Shark Summit. Buot nila nga panalipdan ang iho batok sa commercial fishing. King Perez, Suginlimi. Nagtapo kaganihang buntag sa Kapitolyo kining mga tinun-an gikan sa mga universidad sa Sugbo alang sa gihimong Shark Summit diri sa Sugbo. Kini ang pagpadayag silang suporta sa pagpanalipod sa mga iho sa kadagatan. Because without sharks, there will be an imbalance of our ecosystem, and as a tourism student, we are aiming to save our sharks because it is a part of our environment, and our environment is one of the primary assets of the tourism industry. Sa panagtigom sa mga shark protection advocates ug experts, gipasabot nila ang epekto sa huyang nga pagpanalipod sa mga iho. Gawas nga mahalang fin sa iho, gigamit ang ubang mga bahin sa iho, isip pagpanindot sa kutis, produksyon sa leather products ug treatment sa cancer. Kanang sa unang mag-white catch, mamingin ka na bitong accidental sa makuha. Pero tungkol sa pagkakaroon from accidental or white catch, naging mo na siyang target species. For example, ang yung liver, yung shark oil, liver oil, paggamit for katong mahiling whitening, gamit na siya. Squalene, heavily promoted as a cancer cure. Ang iyang skin, magamit siya for mga leather products. No? Niadtong Hunyo, nasakmit sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force kining usa ka truck de karga nga napuno sa hiniwang treasure sharks nga gituho ang gamiton sa paghimog fishball ug tempura. Gipaybaw sa usa sa mga leading shark experts sa nasod, Munyin Alava, nga makadaot ang pagkaon sa unod sa iho tungod sa toxic substances nga mipolyut sa kadagatan, sama sa mercury ug lead. Taas ang toxins level sa shark products. But since it's not imported, what is being marketed is the other good things like, I don't know, the oil, the whitening, whatever it is that people are selling, they're only selling the good things. They're not selling the other information that all consumers should know about. Tinguha sa mga organizer sa Shark Summit nga makahimo og mga pamaagi sa pagpanalipod sa mga iho, ingon man sa pagpaligon sa mga balaod labaw na sa pag-amenda sa 2009 National Plan of Action for the Conservation of Protection of Sharks. Sa pagkakaroon gitiwas pa ang pag-amenda sa Implementing Rules and Regulations sa Environment Code sa lalawigan sa Sugbo, lakip na sa paghatag og dakong silot. Dungagan usab ang mga klase sa isda nga panalipdan sa maong ordinansa, lakip na niini ang mga iho. King Perez, News 5. Have a good weekend, Attorney Georgia. You too, Glenn, and everyone else, have a good weekend. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action!